Oy, General. Ah. Saan? Ngayon to ba? Nakasuot kong CRs daw to ba? Dako, di ka ano? Tugod. Gamay Gamay rin na CRs dato. Basta ko ang CR sa pobre. Paano masabi? Ano man? Mas dako siguro CR ang kuha ni dato eh. Dili, mas may pa ni. Magpadaghanay tag makita. Imo nga sa dato. Ako sa pobre. Paano masabi? Ganito makita. Sige. Sus, unsa ramin tao ng suot sa siya sa pobre eh. Baldi rin nagkabo. Di mo na CR sa pobre. Puki CR, tingnan sa lodge. Paano masabi? Ikaw na yun, saman. Ikaw sa makita sa CR sa dato. Ang mo makita sa CRs dato, Oh. Unsa man? balde. Nami ginang baldi. Naikabo. Oh. Nasi kabo. Naisabon sa lawas. Oh. Naisabon sa naong. Oh. Sa pagyan. Huwag na, pag-isabon sa tiil. Ilahi pagi din ng sapon sa ili eh. Ano yung tanaman ka? Magka na din mong gisabon sa lubot, maura sa desi mong naong. Paano masabi? Sige, usa pa man makita. Na ay toothbrush. Na ay toothpaste. Oh. Huwag na, pag eh. Toothpick. Kanay gumali mong kalibang. Dito tik. Sige, usa pa man gid. Na ay tiles. Na ay chandelier. Na, pag ito pultik. Sus. Ana ra be, kagamay rin makita si Asa ko eh. Dato yung eh. Paano masabi? Ano to ini ron? Di, gamay to. Ako. Si Asa pobre, ug musulti ko murag kung si suot sa kung si makita nimo sa si Asa pobre murag maptang kita ugman. Yamat ra no. Sige, sama sugdan ako. Sige. Ang makita nimo sa CR sa pobre, Unsa man? makita nimo mga building sa Cebu City. Building Cebu City. Oh, makita nimo mga plano mga lupad. Take off og mo landing. Paano masabi? Makita nimo mga helicopter, makita nimo kanang isim konsolasyon, makita na nimo. Kanang magmotor, kanang mga habal-habal driver, makita na nimo. Mga tao maglakaw. Kanang unsa man, mga taxi. Sure ka nga, CRs pobre. Oh, makita nimo mga kuan lagi kanang mga truck na dagko, makita nimo mga gagi. Asa. Paano masabi? Oh, Asa man pud dapitan nimo makitaan? kuan, ari ka magsi adri sa kuan eh. Kamatay na sa tower. Oh, Sa tower. kanya, ara ka na malibang. Nya, bungtod na. Bungtod na siya. Ara di sa kanta. Ya sa tabi ba? Oh. Wa man di kay klaro nga. Kuan man din na. Magkatubang ka kasi Pagkasihan mo na. Magkatubang ka Kalibunan man na diha oy. Magkatubang ka sa Cebu City niya. Ato pero ko malibang. Makita gid nimo.